Oh my gosh. Ayaw, kay nakuha na, nahanok kay sa Ayun lang. Ayaw. Easy kay every 5 seconds kay mag-picture siya. Ay, kalas-kalasing battery ba? Ilang nga pa may extra. Yeah. Under construction. Yay! Okay, it's good. Ay, kinuha niya. Ayaw, kabanting na. Kabanting pa ba? Ano lang, balikan ka rin. Naka-service. Naka-tunggaw. Mga wild sunflower, oh. So hot. Ni nice ang pool. Bahala. Asa dati? Ate na raming spa. Thank you. Thank you, Sir Rai. Pinagkita niya. Yeah. Say nani ra tol katungkuan. magkayaking. Nawala. Yeah, og ang jet ski. Yeah. Ay tara oh, ang katong na ay kuan puntahan. Tayo ka na. Dito man guro ang ano. Amo tawag yan eh. Dito ti ay. Ako to, 900 to. Katurang gamay. Asa man mi mo agit eh. Virgin pa kayo ang resort. Uy, may ayong vlog. Good. Huwag yung ayaw mo vlog. Sige, ang sa tote. For 160 pesos. Nami ka ng pork chop, nami chicken, fried chicken, nami fried bangus. Gayon, chicken. Tara, naitay. Oh, monay combo meal ni ng ante dire. Ano sa may man nag-start eh? Last March Bago lang, no? 28 only. 1 month pa lang dyan, me. Oh, as in virgin pa dyan kayo siya. 1 month pa lang dyan, me. So, muna siya nga, we are on progress pag yun, tanawa, if you see. Dako na maginansya te. Oh my gosh, can you think? For a month? Can you think? Now? Maybe. No. Bitaw That's it. ay. Kadako ani nga kuan in a month. Hindi siya nga popular. Lagi. Nawala ka lang Kasama ka ni te. Mite? Wala ka balo ang driver. Taga-asa day mo? Tagaigan ka. Wow.
morning. Welcome to High Thou Blood shall Pressure. not say, na dili mo popular. Ngayon nakahiring Oo. man me. Popular man siya, pero dili gipa kayo kay for a month. Wala ka mahigit kayo nga. Dili kayo expected na para sa uban ba. Stable na siya. Sige lang, te. Kasi hindi, tungod na mo. Sikat di ang iyong Siligan ko. Tawa mo YouTube ko. May viewers. Napay kulang. Wag yun eh. Kulang. Saan ni kalalong diri, te? Repeat lang. Ay! Pwede na kumamba ka rin. Aspa ko. Angelo, Angelo. Nice, nice. Tay mo take out, no? Mag-take out ni kung gusto mo. No problem. Musaka man mi sa ko ang good. Ay! Buwa. Ano ba? Indo man na siya pero namang kuikuan sa Sige lang. Ano? Tingin. Kung gusto mo good. Narami na mag-sign na ka. Yes, Walang mami. tanay yan. Okay, order. Yes, mami. Mga CR. Nara din na. Aw, din ni siya. Aw, sorry. O, balik lang. Kaya mo, sila may nagkaan ako. More than 600. Ay, din nila lang. Ano na? Napay mag-isa. Din nila lang ako. Lagi, parehas. Kauna man sila daan mo. 900 man na. Ya, gamay raman pud mo. Lagi, di rin taon. Dili naman pag-iinit. Landong man ni siya. Very cool. Very cool ni siya. Very cool. It's all the same. Eh, magkuhan ko ha. Magkuha ko ka ng menu para Sige, magkuhan te. ako. Sige, te. Salamat. Yeah. While waiting, mag-finger food. Sunda mo, mga nachos, fries. Muna mo bestseller man din ni ang nachos. Nami mga shakes. Shake, te. Muna yung avocado. Wala pa may avocado. Kung sari available, te. Corn on me, vanilla, chocolate, o strawberry. Strawberry. Kamu pa. Ang buti ako. Napay isa. Oh, na nadaan kay para ko ipara. Vanilla na lang to siya. Palalahis. Basta chocolate ang iya ha. Nag-CR pa mong gudya, te. Okay lang, no problem. Ang lang. Yung nasa uyab. Dili, te. Uy, pag-itong di ka sa Facebook. Pag-itong di ka sa chat na mo. Basta kitibukan mo. Hindi mo mauay lang ipaila-ila sa amuan. Tira? Siya maging nana. Kupuhon dito akong anak, guys. Ay, pag yung anak ba? Kada bulan na yun. Sige, hi, te. Ako dito. Anak. Ayaw kami na siya ko ang uyab ba? Alangan, may kusaba, uy. Parehas na.
Parehas trag meaning. Ole guys. Oh. Ay, Paul. Malayo ko. Kasula, oy. Pa. Here at Lake Lanao. So, kita na basa, no? Mahila mo sa gyud ka. Kita na Pero basa. bigyan hina to diri ka nang. Imagine ko na mo na ni Steve yung taas eh. Oh. Anak jud. GoPro, take a photo. Video ni. We're going home. Okay. Tara diya, oh. Ah, okay. Yay! Order. Tudlo ang order, Bye, Chico. people. L3, open the door. Uy, aircon. In fairness, bagong palit ilang kuan. Thank you, Te. Thank you. Bye, te.